tayon sa clearing operation o mapunan pa ang posibleng o mapugan ang posibleng pagpangawat nga mahitabo sud sa maong subdivision. Dakbayan sa Mandawi, itakda usab nga ipaubos sa state of calamity. Samtang padayon nga nisaka ang gidaghanon sa mga casualties gumikan sa bagyong Tino, samtang ubay-ubay pa ang gipangita kung missing. Mao ka mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon. Kini si Radioman Aida de la Cruz Tampos. Mohaton sa itong mga balita, news updates. Naminaw sila mga radyo karon 612. Maayong hapon ninyong tanan. Samtang nag-monitor, pinagi sa itong digital platform, DYHP, rin sa Facebook page, YouTube channel, DYHP app. Asa man ka mo nahimutang mga kasama, naglanog-lanog kanunay ang DYHP nga may monitor. Ining paghatag nato, pagpadayon sa paghatag og update sa epekto sa bagyong Tino. Ang rescue operations, relief efforts sa gobyerno, ingon man padayon nga pag-monitor sa na-reported nga missing nga palayon pa ang gipangita hangtod karong mga panahona, hangtod karong orasa mga kasama. Samtang alita diri sa Dakbayan sa Sugbo, ang konseho sa syudad nideklarar sa kinatibuk ang city ubos sa state of calamity. Kasama mo sa balita Radyoman Eli Bolunos. DYHP Tatak RMN Report. Gideklarar na sa Konseho sa Sugbo ang kanatibok ang Dakbayan ubos sa state of calamity. Kinito ko sa karaot kan haiguman sa syudad sa mga pagbahaw pagdahili sa yuta mugna sa labay nga bagyong Tino. Wa pay labot ni ang mga kinabuhi na kalas tungod sa maong kalamidad, tungod sa maong kalamuan. Asin ikaw sa pinagi ni Konsehal Dave Tumulak, nitugot na sa kagamhanan sa bayan paggamit sa relief and recovery assistance to humanitarian aid o sa quick response fund sa syudad. For the utilization Mga nalagunang palaliton. to request the Department of Trade and Industry and Cebu Chamber of Commerce to price freeze all major commodities such as gasoline, food, water, and other essentials. Si Konsehal Dave Tumulak kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong radyoman, Eli Bolanos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sila 5:22 sa kahapon mga kasama, samtang sa Dakbayan sa Mandawi, kitakda na usab nga mo deklarar mapaubos sa syudad sa state of calamity. Kasama mo sa balita Radyoman Ken Galinea. DYHP Tatak RMN Report. Gipaabot na lang sa lokal nga kagamanan sa Dakbayan Mandawi ang report of recommendation gikan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office para pagsuta sa gilapdon o gidakon sa danyos ni bagyong Tino sa maong syudad. Mato ni Mandawi City Mayor Jonky Uwano mao kini ang basihan sa konseho sa syudad alang sa pag-aprobar sa state of calamity sa Mandawi nga declaration. Gawa sa libuan ka mga balay nga nagaguba o manabanla sa mga baha dunay siyam ka mga individual nga natala nga nakalas sa maong Dakbayan. Ang tag-iya sa mga panimay nga hingpit nga naguba og partially damaged dunay madawat nga 10,000 og 5,000 pesos nga financial assistance gikan sa syudad. Pinaagi sa declaration sa state of calamity ipasalig ni Uwano nga mas madali ang pagpagawa sa ayuda alang sa mga biktima sa bagyo. Declare the state of calamity tomorrow. Nakuha lang ta sa report sa CDRM which is may basihanan sa SP para maka-declare state of calamity. Si Mandawi City Mayor Jonky Uwano. Kasama mo sa Dakbayan sa Mandawi ang iyong Radyoman Ken Galinea, Tatak RMN. Radyo mo DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. At oras sila 5:24 sa kahaponon, ang kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo dali usab nga may pagkatap og mga pulis sud sa Villa del Rio subdivision sugod kagahapon adlaw nga nabahaan aron usab tabang sa clearing operation ug makahatag og seguridad malikayan ang posibleng mag-interes musakay sa panahon. Labi na kay sagad sa mga residente ni Bakwit sa luwas nga mga lugar. Kasama mo sa balita Radyoman Arnold Bustamante. DYHP Tatak
RMN Report. Human masayod nga dako ang kadaot nga gidala ni Bagyong Tino sa dakme sa Sugbo. Ang Cebu City Police Office may pakatap gilayon sila nga mga personnel nga nagsilbing standby force aron na mupahigayon ng search, rescue and clearing operations. Si Police Colonel Enrico Figueroa, ang direktor sa kapulisan sa Sulit sa Sugbo, personal nga miadto sa Villa del Rio subdivision sa Barangay Bakayan. Human masayod nga gilanapan sa tubig baha gikan sa dakong sapa ang kabalayan ug ang mga sakinan sa mga residente ang nanglutaw na. Dali nga mimando si Figueroa sa mga sakop nga mo-deploy og dulan sa kagatos ka mga police personnel sa sulod sa subdivision aron motabang sa clearing operations uban sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, Bureau of Fire, Armed Forces of the Philippines ug ubang ahensya sa gobyerno. Mato ni Figueroa nga nakip sa tumong sa presensya sa mga pulis sa dapit aron kalikayan ang kinamatay tungod kay nakadawat sila og impormasyon ug reklamo ngadto ni nanguha og mga butang sa mga residente samtang miubos na ang tubig niyan ang pagkabuntag. Gawas sa pagtabang sa clearing operations, mitabang usab ang mga pulis sa pagmaan sa dagat sa trapiko aron hawanan ng karsada sa mga sakinan nga mohimo og rescue operations. May pasabot si Figueroa nga mahinungdanon kaayo ang pagtambayayon sa tanang ahensya sa gobyerno ning panahon sa kalamidad alang sa dinalian nga tabang sa mga apektado nga mga residente. Ang panaghiusa sa kapulisan ug sa kagamhanan sa Sulit sa Sugbo sa pakikalayon sa ubang ahensya ug komunidad timaan sa malungtaron nga espiritu sa pagtinabangay pagtubag sa mga panginahanglan sa mga biktima sa kalamidad. Samtang si Police Colonel Abubakar Mangilin Jr. dali usab nga nagpadala og mga police personnel sa amihanang bahin sa Lariga sa Sugbo nga maigyagian ni Bagyong Tino. Gitahasan ni Mangilin ang iyang mga personnel nga molusad og rescue operations ug paghawan sa mga karsada nga nababagan sa mga natumbang nga kahoy ug pagsusi sa kahimtang sa mga residente ilabi na nga bago pa sila giigo sa linod niadto September 30, 2025 sa gabi. Gisusi usab niya ang mga evacuation centers kung luwas ba ang tanang mga mibakwit biniyaan ang ilang tagsa-tagsa ka mga kabalayan. Nasumo ang kapulisan sa Central Visayas nga ni daghang kinabuhi ang nakalas dungan sa pasalig nga andam ang PNP nga mutabang kanila. Kasama mo sa PNP ang inyong radyoman Armos Man to DYHP, Tataka naman. Radyo mo, DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. Ato na sila 5:26 sa kahaponon atong pangumustahon ang lungsod sa Compostela nga usa sa mga naapektuhan grabe nga naapektuhan sa Bagyong Tino. Lakip na kay dunay mga nakalas or namatay atol sa pagkuso sa bagyo. Atong i-check ang nahimutangan ni Radyoman Jane Gallardo diin na bisitahan ni ini karong adlaw ang kato mga far-flung areas din reported gado na pa mga missing o mga casualties. Atong i-check Radyoman Jane Gallardo on say latest kasama Jane. Maayong hapon. DYHP Tatak RMN Report. Yes, kasamang Aida, naagiapunta karon dinhi sa norte nga bahin na atong gisusi pod, particular dinhi sa lungsod sa Compostela diin usa siya sa daghan kaayo nga casualties kasamang Aida tungod sa pagkuso-kuso ni Bagyong Tino kagahapong adlaw. Gani pipila ka mga barangay sa bukirang bahin dinhi sa lungsod sa Compostela ato gyud nga gisusi. Una natong giadto kasamang Aida ang ilahang gymnasium dinhi lang sa ubos nga bahin na tungod kay dunay mga residente dito nga taga barangay nga gilangkuban og 8 ka mga puro ka diin kasamtangang napahimutang sa dito or dito sa sila nagstay kasamang Aida tungod kay nga banwas pod ang ilahang mga kabalayan. Kagahapon ang initial nato nga report nga nakuha 15 ka buok ang casualties kasamang Aida apan kaganiya pagpangutana nato dito sa LGU dito sa Compostela sa ilang gymnasium di kumpirmar sila kasamang Aida nga ana sa 16 ka buok kay kung ano sa ang kumpirmadong patay. Apan, isusi kasamang Aida, ang bukirang bahin sa barangay Tamiyaw. Diin walay nakaabot dito nga, or walay mga signal, walay nakaabot dito nga signal kasamang Aida. Down yun, zero signal dito hinungdan nga atong gisusi og nagvideo sa dito sa sitwasyon tungod kay ang ilahang agianan dito kasamang Aida lisod pagkaayo agian tungod sa mga kahoy nga nag-atang mga lapok nga nag-atang pod sa ilahang kadalanan. Sa pagsusi nato dito ato pod nga nakahinabi ang ilahang barangay captain nga si Honorable Leila Talingking ang kapitan sa barangay Tamiyaw kasamang Aida. Kaganihan naaptan nato ang ato ang mga rescuers at ang mga volunteers na padayon gihapon kay ang ilahang gipahigayon kaganiha retrieval operation na kasamang Aida.
Yes, atong gisiguro no kung search and rescue pa ba ni apan upgrade na gid nila kasamang AIDA sa retrieval operation. Kagahapon adlaw matud ni Honorable Talingting, 7 mga patayng lawas ang ilahang nakuha dinhi na nakuha sa mga tanuman sa kangkungan kasamang AIDA. 7 ka mga residente ang ilang nakuha. Kaganiha ato pong naabtan do na sila nakuha nga usa ka babay. Kaganihang buntag kasamang AIDA nga wala na pud gyoy kinabuhi nga ilahang Kasama Jane, ang Kasamang AIDA. extent ba sa ilang kamatayon? Sama ba sa uban nga na tangay, na anod, sa baha? Unsa may sagad nga hinungdan sa kamatayon na ni mga biktima in town? Kasagaran gyud sa mga namatay or nakalas kasamang AIDA na nga anod na gid ni sa mga tungod kay matod sa ato ang nasayran, wala gid sila ga-expect nga inato kadako ang lunop kay lunop naman gid ang term nila dito kasamang AIDA. Wala gid sila ga-expect nga inato kadako ang tubig, kataas ang tubig diin nilapas gyud ang kato sa ilahang sapa ni awas gyud sa mga AIDA hinungdan nga na wipe out sa gyud ang daghan kaayo nga mga kabalayan. Ang yang atong na sayran ka sa mga AIDA, more than 30 pa ka mga missing nga mga residente ang padayon pa nga gipangita karon kasagaran ni ini ka sa mga AIDA, mga trabahante ni sa manukan sa babaw nga bahin sa maong barangay. Kasama Jane, mao ba ning kaning lugar kung gikan ka sa main highway mo pawala ka unya shortcut gali ko mopaingon ka dito Paril or Kambinukot? Dili ra ka sa mga AIDA, naani siya sa Summer Hills dapit nga subdivision. Nya musoja pero bukirang bahin ni siya kasamang AIDA nya among gisod gyud dito kay kanang wala pa gid sila sa pagkakaroon nahatagan pod og mga hinabang baron kay wala gyud communication kasamang AIDA. Kami mga na-missing pa hangtod sa pagkakaroon mga trabahante ni sa manukan sa babaw nga bahin na may poultryhan good kasamang AIDA kani atong higayon na doon na sila operation padayon ilahang duty nya wala gid sila ka-expect nga mataas ang tubig kasamang AIDA hinungdan nga na wipe out gid pod ang ilahang poultryhan ang 30 plus pod ka mga balay nga duol sa poultryhan so sa pagkakaroon padayon gihapon ang ilahang retrieval operation so nagkinahanglan gihapon sila sa pagsusi sa mga lugar kasamang AIDA kay sa pagkakaroon ato gid mismo nga personal nga giadto lang to kaayo pa sa mga AIDA maglipod pagyud ug pangita ang ato ang mga volunteers ang ato ang mga rescuers tungod kay ang ilahang lapok dito kasamang AIDA murag tagatuhod pa kay tungod sa kataas. Human ato og duaw sa barangay Tamiyaw kasamang AIDA labi na sa bukirang bahin diadto pod nato ang barangay Kabadyangan. Dito po sa bukirang bahin kasamang AIDA diin duna po'y mga purok dito gilangkuban po ni 8 ka mga purok kasamang AIDA dayon purok 5, 8 ug 2 ang nagrabihan. So dunay mga 18 ka panimalay or 100 ka pin ka mga pamilya kasamang AIDA. So diri sa barangay Kabadyangan dunay na missing pod nga siyam ka mga individual. Tulo na ang mga kitaan kasamang AIDA gani doon natin nabtan kaganiha nga dunay usa ka senior citizen nga nakuha pod nakitaan lang sa niagi nga mga tao so napalgan pod nila wa may kinabuhi unom na lang sa mga AIDA sa pagkakaroon ang gipangita po dinhi sa may barangay Kabadyangan ni nakiginabi po sa usa sa mga residente kasamang AIDA sa taga barangay Mulaw Compostela po ni kasamang AIDA bukid na gid kaayo ni sila diin 19 kabuok pod ang missing sa pagkakaroon o lang sa 7 or 8 ka mga individual ang nakitaan padayon gihapon ang ilahang retrieval operation kasamang AIDA tungod kay ang kaning 16 nga initial nato nga report nga nakuha gikan dinhi sa lungsod sa Compostela daghan pagid kaayo possible pagid ka sa mga AIDA nga mutaas kay daghan sa kaayo gid nga na missing sa mga bukirang bahin wala pa lang din natala tungod kay wala po'y communication tungod wala signal. So ang kaning mga bukirang bahin mo idaghan kaayo nga natala pa nga ma-missing ka sa mga AIDA sa pagkakaroon padayon gihapon no ang ilahang operation para sa pagsusi kung asa man kahani kay ang uban pud nato nga mga rescuers ka sa mga AIDA dinhi na pud sila nangita sa kadagatan tungod kay drone man dinhi diri man gid sa kadagatan may gawsanan o lusutan mao may gawsanan ka sa mga AIDA ang ato ang nahibaw-an kay ang kani manggong buswak or nilapaw nga kaning tubig gikan sa sapa mao ni siya sa Kutkot River ka sa mga AIDA so ang nagsabihan gid maayo ang kaning liluan
ug ang lungsod sa Compostela diin ubay-ubay pod gyud ang nakalas. Ang Liloan wala pa tay na kuha nga impormasyon kung pila gyud ang nakalas apan na doon natin nakuha nga naagyoy nakalas pod sa lungsod sa Liloan kasamang Aida apan mas daghan gyud ang lungsod sa Compostela diin sa pagkakaron singgit gihapon nila kasamang Aida nga matagaan sila pagtagad kay wala pa gyud sa pagkakaron ang ilahaging gikinahanglan tubig, sinina ug pagkaon kay tungod wala gyud sila nadala kay wala gyud ga-expect ang mga katawhan or mga residente kaning mga bukirang bahin kasamang Aida nga inato gyud kataas ang tubig nga nibuswak or inato kakuan To kasama Jane sa ato pa bisan pa man kung activated dayon no ang disasters o ilang mga pahimang no nga mobakwit nakampantay lang ba ang mga residente mao na nga wala sila mo bakwit dayon sa mas luwas nga lugar? Yes, sakto gid na kasamang Aida no gani kini ato ang mga naduaw nga mga barangay bukirang bahin sa Compostela. 2 days before nagrida na ang mga barangay kasamang Aida nga pabakwiton gid ang ilahang mga residente ilabi na gyud katong duol gid sa mga tapaapan dun nga residente gid kasamang Aida no nga wala gid nagpapugos or wala ni kuyog tungod kay ang ilang nasa nahuna hangin lang or dili lang kaayo grabe nya kanang wala gid sila nag-expect nga inato gid ay hinungdan nga ubay gyud nga mga kinabuhi pod kasamang Aida no ang gipangita pa karon ubay-ubay pa gyud ang mga balay gani kung makita din nato sa personal ilang kay nato makuha na pa sa ato mga pictures pero dagang kay tag mga pictures sa mga videos nga grabe kaayo ang danyos gyud dinhi sa bukirang bahin sa Compostela gyud ka sa mga Aida mao nang ilahag yung panawagan na maabot pod sila didto kay nakinahanglan kung gid sila tabang ilabi na gid karo mga panahona na naigo gid sila sa mga bagyong Tino. So far kasaman Jane sa imuhang naadtuan nga mga barangays nga mga sudulon kay nga mga purok sa ato pa hangtod karo mga orasa wala pa LGU nga nakaabot para pag-check sa ilang mga himutangan. Kumusta man ang mga barangay kaha nga maoy grassroots level nga maka-check sa kahimtang or makapanawag dayog tabang ato sa higher pa nga mga otoridad? Yes, so far kasamang Aida sa mga nasusi nato nga mga kabaranggayan, ang ilang barangay gyud mismo ang naglihok pa sa pagkakaron. Wala pa gani nangita pa gyud sila. O dili man ta nagtumo-tumo gyud sa mga Aida nangita gyapon sila sa ilahang mayor. Uy. Wala pa gyud sila pakita gyud sa mga Aida no nga ni susi. Pero usa ka barangay diri nga na susi naman po hinon sila sa vice mayor pero ang kaning mga upang nga barangay nga naagid sa bukid sa mga Aida mao ang ilang gipangita kay hantod sa pagkakaron sila na lang ang naningkamot sa mga Aida sa mga retrieval operations Hasta ang clearing. Sa pag-clearing nila sa mga Aida sila ang nakiga mano-mano. Sila ang nagmano-mano, sila ang nakikumbati gud para lang gud sa mga Aida nga mahinahinayan gid nila og mapangita gid nilang mga na-missing na kay mao na ilang panawagan pod mo asa pod ang ilang pasalamat gani sila sa mga Aida na duaw sa ato ang DYHP team sa news team nato kasamang Aida kay may na lang pinaagi sa ato ang pagsibya karon na madunggan sa kadaghanan nga inaani gyud ang kahimtang sa mga bukirang bahin sa Compostela ilabi na gyud karon dinhi sa Barangay Tamiyaw, Barangay Mulaw o kaning sa Barangay Kabadyangan. So mao nang ilang pinawagan nga kuan gyud tubig sa nina o mga pagkaon gyud kasamang Aida but so far ang ato ang lungsod dito sa lungsod sa Compostela wala pa gid sila ni confirm pila na gyud tanan ang ilahag nga mga patay kay doon na pa mga missing sa mga Aida apan ato ani nga tagaan pagtagad sundan pud ni nato sa mga Aida kay padayon man gihapon karon bisan pa man og lurang-lurang na wala tay na sinati nga pagpanaligsik o pag-uwan o maskin hangin man dinhi sa maong dapit apan ang ilahang pagpahigayon sa ilahang operasyon padayon gihapon mao nang dili pa ta makahatag gyud sa confirmation kung pila gyud tanan ang nangawala or pila gyud tanan ang nakalas sa mga Aida. But so far confirmed nga tali diya sa Consolacion sa Compostela mao ning 16 ka mga casualties. Mas mao na ang katingungsod na gina sa Balibag, dinhi na sa lungsod sa mga Aida nga gipanghatod ang confirmed din nila kay 16 na kay napunan man og usa nya gisusi pud ni nato is naapabakahan ni didto sa ilahang birthing center man nila gipagbutang ka sa mga Aida so gipangkuha na pud in town di ay sa mga tagtungod ang uban pud kay gipangdala na pud sa mga foreignarya kasagaran gidala dito sa Katmon ka sa mga Aida.
mao na ang wala ta nakaabot gid sa mga pugisod ng body bag hinungdan nga ni ato lang ta sa mga bukirang bahin tungod kay nagpadayon man ang ilang operation diin duha pud ka pataylawa sa mga bukirang bahin sa Compostela ang lain na pud nga napuno sa mga casualties ka sa mga Aida. Hastila no pagka subo ni ani nga mao nga nakuha na tong impormasyon apan pinagi sa DYHP Rajiman J napaabot gyapon ato sa atong mga sukindig paminaw ang status ang sitwasyon sa kabukiran diya sa Compostela nga naglisod sa pagpadangat kun usa ilang kahimtang gumikan sa bagdown nga signal ug wire electricity apan maayo kay ato naabot diha sa maong mga lugar yawat pa ang LGU nga nagpaminaw karon sa Compostela ama double time mapaspasan in fact apil nga pwede nga dakong matabang ang ato ang provincial capital nga mas makaman og makamando dayon og dugang pang reinforcement ug augmentation para maabot ang mga lugar dili lang sa Compostela kundi halos sa mga lungsod, mga syudad nga wala pa kaayo makalihok sa ilang clearing operations o rescue operations kasamang Jane. Yes, tinuod din ka sa mga ito hinaot nga pinaagi sa atuang pagsidya karon dinhi sa DYHP o sa atuang IFM nga madungog pud in town ng ilahang mga singgit, madungog pud in town ng ilahang mga tingog nga nakinahanglan gid sila og tawang ilabi na gyud nga naigo gid sila niini nga mao nga bagyong Tino nga grabe gid ang danyos nga gibilin. But so far sa mga ida mao na ang kitatibukan nato nga impormasyon nga nakuha ato sa atong pagsusi didto sa bukirang bahin sa lungsod sa Compostela. Live gihapon ta diri sa Maong Dapit, kauban ako sa atong RMN Patrol. Atong Speed Pilot Rajuman George Sikuya, ako sa Panginoon Rajuman Jane Gallardo, DYHP, Tatak RMN. RMN Exclusive. Dengan salamat Rajuman Jane Gallardo, Rajuman George Sekuya. Kagarin na tong buntag pa sa sayo ni gikan aron mabaybay ang lungsod sa Compostela mga kasama aron sa paghatag kaninyo sa pinaka-latest sa update og ato na sayran nga binapay mga missing nga mga individual samtang 16 ang kumpirmadong natala posibleng mosaka pa mahinaot lang ta kini mga na missing naka take shelter sa ilahang mga silingan ba ka or dunay mga good Samaritan no nga nakapasilong nining mao nga posibleng missing pa apan matud pa sa rescuers nga search and retrieval operation ang ipahigayon na karon diya sa Compostela. Samtang sa lungsod sa Liloan, doon na paghihapoy mga reports nga doon na padayon gipangita nga mga individual, mga kasama gumikan sa Bagyong Tino. Diya galipan pahibaw diri og hangyo nga mapaabot nato pinagi diri sa DYHP kining wa pa ikita or missing pa duha ni ka mga individual. Ato na ni patalinghugan gumikan kay ipaabot gid diri in town sa atong Sibianan gahapon pag pinangitaay didto ni nahimutang sa Kutkut Liloan. Pinasagad bita diya sa Liloan daghan pa nga wala ikita mga kasama. Hopefully kuno galing naka take shelter ni o baka naay nadangpan kinsa man toy nakaila or nakakita kang Noime Gabayan palihog lang sa pagpahibaw kagahapon ang sabot nga adto magkita ay sa eskina merkado sa Kutkut kay didto ang sabot nga magkita gahapon apan sukad pa kagahapon hangtod karon wala in taon ni siya ikita. So taga Azalea Kutkut Liloan katuning kasama ni store katuning subdivision nga halos naabot sa second floor rooftop no ang tubig baha. Palihog sa nakakita or nakaila di man gud makontak ang iyahang mobile number or ang cellphone number nini nga maong gipangita nga si Noime Gabayan unya kuyog pa niya ang lain pang kauban nga si Abigail anak man siguro ni niya si Abigail ang kauban karon na address gi-flash sa ato ang screen morning Azalea di sa Kutkut Liloan nga halos maabot na dito sa second floor rooftop ang tubig baha. Mapalihog lang kinsa may na nakaila o nakahibaw sa nahimutangan kasi pag wala lang makakontak dayon Noime Gabayan palihog lang pag-communicate pwede diri sa DYHP sa atong live broadcast karon sa atong live DYHP News Update na programa o baka mahimong mo contact sa 0995
0995-011-3945. Ato balikon 0995-011-3945. Amang panawagan pinaagi po na ni Miss Lucel Flores sa Tagalapu-Lapu mga kasama. Oras sa 5:45 na sa kahaponon, gihatod na sa Cebu Provincial Government ang dulaan 2,000 ka mga kahon sa relief goods alang sa mga pamilyang naapektuhan sa Bagyong Tino sa syudad sa Danao karong adlaw. Samtang mahimo nang maagian kung passable na ang duha ka mga tulay adiya sa Mandawi City. Matod ni Mandawi City Mayor Junkie Uwano, dungan sa paghibaw nga maagian na ang Sergio Osmeña Bridge ug Marcelo Fernan Bridge. Apan kinahanglan nga mag-amping lang gyapon sa pag-agi diha sa mga UN Avenue tungod kay nagpadayon paghihapon ang clearing operation gikan sa mga debris human sa Bagyong Tino mga kasama. Samtang ipaniguro karon sa Department of Agriculture kon DA nga magpabiling igo pa ang supply sa bugas sa nasod hangtod sa katapusang karong tuiga taliwa sa nating bagyo nga si Bagyong Tino. Sa Malacañang press briefing, gipamahayag ni DA spokesperson Asek Arnel de Mesa nga nakaani ang kadaghanan sa mga rice producing areas sa gawa maigo sa bagyo busa makasupply kini sa panginhanglan sa bugas dinhi sa Pilipinas. YHP, una sa lahat, weather update. Ato pagisayran ang kahimtang karon sa panahon mga kasama sa mosunod pang 24 oras. Human sa Bagyong Tino lain pangikabalakaan nga magdasab og lapad nga epekto sa Pilipinas mga kasama hinaot nga dili lang unta no. Ang usay latest sa pagbanabana karon sa panahon labi na ang gimonitor nga low pressure area. Ma'am Ana Dumdum sa Pag-asa Mactan. Ma'am Ada, maayong hapon usay latest. Yes, ma'am. Maayong hapon. May ako sa tantanag tingpaminaw makinitang weather update. And sa samtangan, ang bagyong si Typhoon Tino ni kusog kini and nagalihok pa west sa may West Philippine Sea, east-northeast sa Kalayaan Islands, sakop sa Palawan. And ang sentro na sa may 330 kilometers east-northeast sa Pag-asa Island. Nagdunay maximum sustained winds na 140 km per hour daw sentro, gustiness nga mabot og 170 km per hour. Yang lihok pa west-northwestward sa gikusgon nga 30 km per hour. And expected na ugma sa kadlawon, posible na kini mogawas sa atong Philippine Area of Responsibility. And sa samtangan, signal number 2 ang nakaisa dito sa may Kalayaan Islands, Palawan, ug signal number 1 nakaisa sa may Occidental Mindoro. And nandun tayo lang ginamonitor nga bagyo nga napakaroon gawas sa atong Philippine Area of Responsibility but within sa atong advisory domain, and posible kining mosulod sa atong area of responsibility sa November 8 sa Lunes, sa may sa November 8 sa buntag sa Sabado. And posible kining naani siya gikusgon nga 185 kilometers or super typhoon category as it enters our Philippine Area of Responsibility. Sa samtangan, naara kini sa halayo sa may 1,835 kilometers east of northeastern Mindanao, gawas sa Sapar. And so far, wala kini direct effect sa any parts sa atong nasod karong adlaw. Tutok lang og padayon ta mo monitor alang sa development or updates alaning bagyong nasa gawas ng area of responsibility. And sa forecast weather condition diri sa Central Visayas, makasilati kita panang sa panganuron nga sa tag-umon or very fair weather gawas lang sa chance sa aning mga localized or isolated rain showers and thunderstorms. Sa hangin sa kadagatan, hinay nga to sa kasarangan na hangin gikan sa habagatan ngadto sa bagadang signakan ang magapsilabi and ang kadagatan malinawon ngadto sa kasarangan. Atong kadagatan diri Sugbo na ay pagtaob alas 10:32 karong gabi
and mohunas alas 5:20 City sa Kabuntagon, ugma. Temperature forecast na sa 25 to 31 degrees Celsius ug ang ating adlaw ni salop gani alas 5:19 sa kahaponon. And mo tong latest kini si Ana Dumdum kini diri sa DSD Pag-asa Mactan maayong gabi hapon dagang salam. Una specialist Ana Dumdum sa Pag-asa Mactan. At oras alas 5:50 o 50 na sa kahaponon mga kasama, samtang gitutukan karon sa Bohol Provincial Government ang ilang relief operations sumansab niigo ang bagyong Tino sa naasong probinsya. Gawa sa Cebu, nakaapekto usab ang nakabugnag danyos si bagyong Tino dito sa Bohol. Atong kwaon ang report ni Radyoman Remart Pugoy. Radyoman Remart. DYHP Tatak RMN. Samtang atong i-check mga kasama, gumikan kay nadugangan pa ang casualty kung namatay sa bagyo. Diri sa Barangay Bakayan mga kasama, napunan pa ang mga fatalities kuman nga na ugkat na o napalga na ang katong pipilang nga mga missing. Samtang padayon paghapon nga nihimo og efforts ang mga responders sa pagpangita sa padayon pa nga missing nga mga individual. Atong i-check unsay latest sa report karon ni Radyoman Remart Pugoy nga nagsunod ining maong sitwasyon diya sa Barangay Bakayan. Radyoman Remart. DYHP Tatak RMN Report. Yes, Radyoman Aida, mayong hapon ug mayong hapon sab sa atong mga suking tigpaminaw og viewers nga nagtanaw sa atong program karon. Radyoman Aida, laing duha ka mga patayng lawas sa managsuong Yusores ang nakit-an na sa mga tagtungod kasamang Aida. Gikumpirma sa mga tagtungod sa Yusores victims nga nakit-an na ang mga patayng lawas sa laing duha ka mga miyembro sa ilang pamilya nga na missing Radyoman Aida human sa miigo o gamikuso-kuso nga bagyong Tino sa sitio Kumon, Bakayan, Cebu City kagahapong adlaw Radyoman Aida. Sa atong exclusive interview sa usa sa mga kaliwat sa mga biktima, gipamahayag ni Daisy Naranjo kasama nga Radyoman Aida nga ilang nakumpirma nga ang duha ka mga patayng lawas nga gihatod sa Mandawi City Hospital, ang patayng lawas nila ni Abigail Yusores, 18 anyos ug si Chris Jean Yusores, 17 anyos Radyoman Aida. Kini si Abigail Yusores kaganina ning buntag nahatod dito sa MCH o kaganinang udto ni si Chris Jean Yusores nahatod ni Radyoman Aida sa samang hospital o confirm nga ang managsuon ni Radyoman Aida usa sa mga miyembro no sa Yusores family nga na anod dito uhang naanod sa baha kasama Radyoman Aida. So sa kasamtangan napuo na sa 13 ka mga miyembro sa pamilyang Yusores ang kumpirmadong nakalas Radyoman Aida. So far sa ato ang datos dinhi base pod sa pamilya mismo kasama Radyoman Aida, ang napo nga member sa maong pamilya nga confirmed nga nakalas Radyoman Aida mao ni sila si Gina Bitinol, Kevin Bitinol, Christine Leopoldo, Venus Yusores, Dina V. Yusores, Quincy Yusores, Kathleen Yusores, Amelia Yusores, Abigail Yusores ug si Chris Jean Yusores. Samtang sa laing bahin, ang laing tulo ka mga sakop sa pamilya Yusores Radyoman Aida nga padayon paghapong ipangita sa mga tagtungod karon, mao kini sila si David Yusores, Azenia Yusores ug si Janro Alilin kasama Radyoman Aida. Apan doon na po nag-verify Radyoman Aida kay nakadawat ang report nga doon ay laing tulo nga napalgan sa susamang lugar dinhi sa Bakayan ning dakbayan sa Sugbo Radyoman Aida. Ato pa ning verify no kay posibleng lain ba ning patayng lawas ang napalgan na Radyoman Aida kay ato man pod nga tawagan karong hapon no ang mga tagtungod sa Yusores family victims kasamang Aida. Apan mato nila nga sa pagkakaron karong hapon as of karong hapon padayon gyapon silang nangita sa tulo kay wa pa gihapon kasama Radyoman Aida napalgan ang kining tulo na lang ka miyembro sa ilahang pamilya kasama Radyoman Aida nya. Doon naman tayo nadawat nga taho nga laing tulo
ato ang napalgan, ato ang nahibawan ka sa mga Radyo Man Aida nga dunay laing tulo ka mga patayng lawas nakita diha sa Bakayan. Mauna nga ato aning i-verify ka sa mga Radyo Man Aida o posible ba ning laing membro ba sa Yusulis family o laing patayng lawas kasama ang Radyo Man Aida. So far ka na ang update sa mga napalgang patayng lawas Radyo Man Aida sa Barangay Bakayan ning Dakbayan sa Sugbo. Kini na lang si Radyoman Remart Agustina Pugoy, DYHP, Tatak, Armen. Salamat Radyoman Remart Pugoy sa report. Samtang dugang pa nga impormasyon nga nasayran sa DYHP News Team mga kasama. Mao nga nakaroon gipahilo na sa pagkakaroon sa tulo ka mga punerarya diri sa Dakbayan sa Subo ang mga patayng lawas sa 13 ka mga na-retrieve o naugkat human sa Bagyong Tino. Gipaningkamutan sa Cebu City Government pinagi sa Barangay Bakayan nga mapahilo na usa sa gymnasium di sa Barangay Bakayan ang mga patayng lawas. Ipaibawta sa Lupon President di sa Barangay Bakayan nga ana usab sa buhatan or opisina ni Cebu City Councilor Winston Pipito nga former barangay captain sa Barangay Bakayan nga padayon sila nga nihimo og dugang assistance o paggiya sa pamilya sa mga namatayan, ingon man tabang para sa immediate family nining mga namatay mga kasama. Sa report ni Radyoman Remart Pugoy, tulo ang padayon pa nga missing samtang 13 ang mga nakalas nga napalga na mga kasama apan wala na kinabuhi. At oras alas 6 na sa kagabihion mga kasama o gining portion ato ang ipahibaw kaninyo nga ang maong katalagman, ang maong trahedya mga kasama, ang DYHP and IFM nagtirabangay gihapon o ginubanan sa inyuhang kinasing-kasing nga tabang. Papasalamaton mi sa DYHP kanunay gumikan kay na natay mga kaigsuonan nga ni anam-anam na og padala sa ilang tabang para sa mga biktima sa Bagyong Tino. Malampuson nga napahigayon ang uplan tabang para sa Northern Cebu human sa pag-igo sa linog 6.9 nga linog ni atong September 30. Upon this time diin ang mga residente nga apektado mismo ubay-ubay nga nakalas diri sa Cebu City sa kasikbit nato nga mga syudad or component city Metro Cebu nga apektado sa bagyo mga kasama. Sa report sa atong mga kaubanan sa among report ni atong sugod pa ni kagahapong adlaw hangtod karon mga panahon na daghan paghapon sa atong mga kaigsuonan nga wala gali makatarong og kaon sa pagkakaron. Uban itong kaigsuunan nga nangita pa sa ilang mga local government unit sa ilang mga opisyal nga hinaot nga matultulan sila sa ilang nahimutangan. Apan dito sa na bisitahan ni Radyoman Jane Gallardo kaganina sa Compostela, may nalanggali kay ang DYHP nakaabot sa maong lugar nga na-report ang maong sitwasyon. Dili lang sa Compostela, sa Liloan, nga nakidahal tabang, ang Mandawi City, ang Konsolasyon, ang Cebu City, mga kasama, kan sa mga biktima na karon sa nakadaiyang evacuation centers. Gatusan ka mga pamilya ang nausab karon sa evacuation centers di sa Talisay. Gumikan sa halapad kaayo nga mga pagbaha nga ang uban nakapangandaman tuod og mga pagkaon, naka-stock man mga pagkaon apan gumikan sa pagsaka sa mga tubig baha ngadto sa kabalayan, walay napunit. Ang giandam nga mga pagkaon, ang mga sinina o bisan pang kamtangan mga kasama, wala na'y mapahimuslan. Apan ang pinaka-importante nga safety o buhi o kapandayon nga ng limbaso ano mapakabuhi paghapon mga kasama. Payat kay pamalandungon kasamang ni store no, kasamang Remart nga tuod recovering human sa bagyo or human sa linog. Apan di ana usab ang laing katalagman nga giatubang sa Cebu ug sa atong kasigbit pa nga lalawigan. O gumikan ni ana ato nang gilusad sa DYHP and IFM pinaagi sa tuluman nun kaganina straight to the point ni Atty. Rufila Banyok ang atong uplan tabang na usa mga kasama. Bisan pa o kita nagpanagana sa paglusad ni ini gumikan sa sunod-sunod nato nga mga nasinati nga katalagman apan hangtod nga aduna pay kahigayunan nga makapanawagan ta
hangtod nga doon na pa'y kahigayunan nga makahatag hapon ta og significance ug ato ang mapaabot ang atong kinasing-kasing nga tabang mga kasama sa atong kaigsuunan nga walang-wala gani karon mga panahona karon mga higayuna anaa pa ang pagpangurog sa ilahang kalawasan anaa pa ang kabalaka ug halos di pa malimtan nga sa dihang nahitabo ang pag-igo ni Bagyong Tino November 3 ang pagtadlas ni ato November 4 kasamang ni store no ang pagtadlas atong mao ni na sinati in town mga kasama o kagahapong adlaw daghan paghapon ang niingon nga hangtod gali karon wala pa in town sa lektaro nga mga pagkaon no daghan ang nakasinati in town sa kabalaka sa ilahang sitwasyon no kagahapong adlaw ug hangtod karon napagali mga households sa mga pamilya nga wala pa'y tubig mainom no so ingon ana ang sitwasyon karon sa atong mga kaigsunan o kita diri sa DYHP and IFM kamo diha nga nagpaminaw kuno galing ra pa'y kahigayunan nga makatabang gihapon ta din nato makuli sa pagtabang gumikan kay sama sa giingon dako kay pasalamat nato nga nata sa luwas nga sitwasyon maayo ang atong sitwasyon gihapon bisan pag dunay kahingawa apan lingion nato atong mga kaigsuonan nga wa nay Pinoy-anan labaw na sa tanan ang atong mga kaigsuonan nga nawad-an ug sakop sa pamilya namatayan gumikan sa Bagyong Tino. O gumikan ni ana ang ato ang mga numbers nga pwede ninyo nga mapaabutan sa inyong tabang ang numero no ako ang number nga gi-flash karon sa atong screen 0991 207 9880 GCash number 0991 207 9880 under Aida Tampos unya katong maka-access through pinaagi sa GoTime Bank mao gapon ni nga numero 0991 207 9880 o kung galing InstaPay pinagi sa BDO account kining atong gi-flash karon sa atong screen pwede ra ninyo i-scan lang no kining QR code nga pwede ninyo ma-scan kining gi-flash karon sa atong screen aron direkta mo nga makapadangat sa inyong tabang mga walk-in donation mga kasama kung galing inyong ipaabot nga personal ang inyong tabang in kind man or cash pwede gahapon diri sa atong Sibianan Capital Central Hotel Iscario Street Capital Site Dakbayan sa Sugbo. Salamat kaayo sa mga nipauna na sa pagpadangat silang tabang dahil magtiayon kaganina nga nipaabot og tabang 5,000 pesos unya matud pa ni anonymous uban nga nipaabot sa tabang kaganina katong ato apod nga donor nga mga sinsiyo kasamang ni store. Although kanunay siya nga nagtabang sa ato ang mga panawagan diri sa DYHP ug IFM apan sukad ni ato pag-igo sa Bagyong Odette ni atong 2021 nagtigom pud siya og lain nga mga sinsiyo og tuod man puno-puno na usa ka balde man siguro gihapon to no or sa ka galon no puno sa mga sinsiyo ang naabot diri sa atong Sibianan o hopefully basta maihap ni nato og mapuhon no og makahigayon tag-ihap kay ubay-ubay ra ba. So daghan kay salamat sa mga nipadangat na sa iyong tabang mga kasama yawat na lang kuno galing ang kantidad nga pwede ninyong ikapaabot kung para ninyo murag kuli man nga ikay personal nga mohatag dito sa mga nabahaan apan kuno galing ipaagi lang diri sa DYHP nga mahimo na sang instrumento or tulay sa iyong tabang pwede niyo na ipadangat ha sa 0991 207 9880 GCash number under Aida Tampos mga kasama. At balikon 0991-207-9880 unya matagaron og unya mo padangata sa updates sa ato ang nahipos sa atong natigom diri sa atong Sibianan alang sa ato ang lain na usab nga wave sa uplantabang para sa biktima ni Bagyong Tino diri sa Sugbo mga kasama.
I-flash karon sa ato ang screen alang sa mga nagsundod no sa ato ang Facebook page o sa atong live program karon ang mga numero pa diin makapadangat mo sa iyong kasing nga tabang. Mas sila dali ra kaayo mo labay ang panahon agikan sa pag-igo sa linog atong September 30 nag 1 month na gali ni ato October 30 kapin usa ka buwan na apan ginapoy lain nga challenge nato nga nasinati apan wala giingon nga mobarog ta mga Subuanon o ang pagbarog ingon man isang pag-uban gali ng mga nabahaan kasi mga minister nga mo ingon pasilan balik na punta sa uno. Mga nagpatabang kasi mga Aida balik na punta sa uno. Sige lang, importante nga napay balikan kasi mga minister. Importante nga luwas o doon napay kahigayunan nga maka-build or rebuild kung sa may nawala. Importante nga safety o luwas ang kinabuhi mga kasama. Ato balikan para sa inyong tabang 0991-207-9880 sa atong GCash number. O niya mo padangat lang o niya ta og dugang pang-update sa atong kinatibuk ang nahipos. Gumikan kay gilusa na usab sa DYHP ug IFM ang atong uplan tabang para sa biktima sa Bagyong Tino diri sa Cebu. Ato oras na popos na mga kasama apan kung ikaw naghambin ba o mga balatian ko ng panahon na mag DTX 500 na matag-adlaw doon na kanit siya ng tinikan sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Sa imong blood sugar, mubo, kontrolado ang imong BP. Kapag inam sa DTX 500 matag-adlaw makatabang na makapanindot sa tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o gabanta. DTX 500 the best choice against diabetes-induced hypertension. Ato partner sa Master Control kasama Nistor Homicilio, DYHP Digital, kasama ni James Quinones, Gerald Albios, Transmitter Site, Robel Boycel, Alang Taladua, Oliver Ates, Jerome Yap, kini si Radio Man, Aida de la Cruz Tampo, salamat sa iyong pagpaminaw. Mga asoy ni Kuya Guliat, musunod na. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN.